from Wendy A. De La Cruz. Sir, hello sir, good day. I'm one of your top fan in FB page. Ganahan ko mo tanaw sa imong mga videos kay very informative. Makadasig labihan sa plano sa mga muanha sa Korea like me. Padayon lang sir sa pag-upload aron daghan pa mi mahibalan unsa ang culture diha sa Korea. God bless kanimo. Hello Ma'am Wendy, kaning gingon niya nga culture ug sa ato pa kanang kinaijaba kay diri sa Korea na jud kanang gingon nila og ng culture shock kana nga words karon diri ra pud nako nahibaw-an kung unsay pasabot ang culture shock kay ang ato day mga kinaija og mga kinaija sa mga Korean lahi jud ay so inigabot nimo diri pohon waagi jud ka og culture shock kay lahi banta og mga kinaija sa ato sa Pilipinas lahi pa sa diri so karon maghatag ko ninyo og mga 3 culture shock diri nga ahon na experience sa Korea pag abot na ko dire grabe makaingon jud kanang lahi ra jud ay so sa wa pa kahibawg unsa ng culture shock di ay kana bang makuratan jud ka kay ang atong naandan sa atua lahi ra kaysa sa dire kani mga basic ni siya nga culture dire nga wala sa atua ana agud siro sa atua pero dili jud nato kanang batasan ba nga mao ni atong ginabuhat number 1 jud is kanang pali-pali gitawag nagpali-pali kanang naggadinalian sila dire murag gipanggukod og banakon grabe ka paspas sila mulihok mga bisag mga tiguang na grabe makurat juga matingad juga nganong kadali man sila oy unsa man ila pero later on nga magdugay na pud ka diri kay magkadugay na pud ka diri sa ilang lugar maanad na pud ka ma-adapt na nimo ang ilang culture nga inani dili sila murag pirmi gadali kay siguro culture na nila mao na andan ikaduhang culture diri nga masyaka is kanang friends or amigo diri sa ilaha dili matawag og amigo ang usa ka tawo kung dili para sa edad example ako is example 20 nya ang akong kaubang Koreano sa trabaho is mga 25 dili na ako siya mahimong tawag nga amigo or friends or chingo in Korean kay ang ilang friends na ay diri kay parehas jud og edad the same og year birth year mao na ilang gitawag diri og chingo or friends or amigo sa Bisaya man ta so makurat jud ka kay dili man inon manawag nga chingo ana yan magtawag kita kayo nakipangutana chingo magyun maguno sila nga para sa may edad ani kay nanawag mga nanawag mag chingo or friend kintahay sa English og sa pa migo dili sa amigo nakipangutana shock sila kay nganong kaybaw kasi lang edad na only to find out ang ilang culture diri sa in terms of amigo is the same ra og edad next basic common culture diri nga ma-shock pud ka is ang paghatag og respeto number 3 na siya nga culture nga basic nga mao jud ay kanang gina-apply jud na siya diri sa kada adlaw nimo nga kanang living diri mao jud na imong timan-an kung naa ka diri kanang respeto ang respeto diri sa ilaha nagbase sa edad wala sa posisyon nago po posisyon mo respeto ug unay posisyon pero ang number 1 jud naghatag og respeto diri is ang edad ang mga karaan mo ginarespeto sa mga bata example ang imong amo or sadang name is bata pa kaysa sa trabahante bisan pa og masuko na sila ang amo nimo sa ilang gikasab-an nga trabahante nga idaran mutahod gyapon na sila nagya pa yuan ang tumoy ang pagrespeto diri kay ang sa pinaagi sa istorya kay man sa tumoy kintahay anyo nga seyo na yuan tumoy permanente mao na ang paghatag og respeto diri sa South Korea nga makurat ka sa ato kay kung maitok na ta dili man jud nato respeto na mga example mga ginikanan mga igsuon nga mga idaran pa sa tua so dire lahi ang respeto dire nakabase jud sa edad first dayon kanang posisyon mao nay kuan dire mao nang ini nanaka-diri pohon mao jud mga tulo ka basic nga culture dire nga masyaka nga dili pareha sa atua pero in the long run kung magkadugay na pod ka dire for sure imo na po na siyang ma-adapt man dire basta pero ang ilang culture jud dire nindot ang ilang culture kung maanad ka pero kung baguhay pa ka murag layo kay imong dughan nila or gugma nila kay murag siyempre dayo ra ta dire murag di jud ta ganahan ba pero nindot ilang culture dire so mao na ang pinaka basic natong isgutan karon kay mao may pangutana ni Ma'am Wendy yan ba so unta ganahan mo mga apply dire sa South Korea kay kani ang gipag-encourage manggod para jud pod ba kanang maghatag taog kanang awareness bitaw sa mga uban nga manong dire kay para sa ato among time sus palagan og South Korea sige jud gunon nga unsa kay buhaton adto unsa kay mga batasan sa Koreano unsa kay inana ang culture po diri sa Korean wala kadang maayuhon man sila basta makasabot lang jud sa ilang istoryahan ang kultura mo kuno diri kay walay sa tan-aw lang na ako kung makasabot lang ka sa ilang basic language wala sila racism wala sila kanang discrimination o tama nga word discrimination diri wala dili na makitaan sila og discrimination unless lang kung nabitaw kay na sila isugo sa imuha nya bago pa ka magyaw-yaw jud sa taman kay mga babaon kay ni mga Koreano ay sa tinuod lang magyaw-yaw na sila taman-taman diha
diha, pero mabantayan na nimo sa ilang action nga mog nasuko sila, pero tutad dili mabuta kasabot lagi, murag tan-aw to nga na discriminate ta. Pero sa tinuod lang kung ka mas makasabot na to kasi ilang basic language kung sa pagpanarbaho lang, wala ko nakit-an diri nga diskriminasyon nga kanang nabaw pagtan-aw sa imuha kay naka kanang gadayuhan ka dili patas kay diri manarbaho. Mas ganahan sila mao gani nang kung nag-apply pa lang ka diri kung nagplano pa lang ka mudong South Korea, kinahanglan makamao jud kasi magpagtuon apil og mga conversational nga words sa Korean, dili lang kay ang imong target is makapasar lang sa exam, dili jud na maayo nga kanang practice nga magtuon lang kung Korean language basic kay para makapasar ko sa exam, dili dapat nga na dapat higugmaon nimo among gistudyahan nga language kay nag-abot nimo diri pohon magamit ra nimo kina tinuodan jud na siya, magamit na imong gipangtun-an basic nga Korean language. So unta man din nakakuha po kag idea aning culture man kay imong giingon. Daghan kay salamat sa time sa mga nag-share sa mga videos, medyo ni broad na punta og gamay kay daghan may mga pipila ka nag-share, naghatag og mga comments. Daghan kay salamat sa inyong tanan. Padayon lang ko diri kay kani ang purpose kay makahatag man og kanang awareness ba sa mga gusto makadong diri sa South Korea og mag-apply. So daghan kay salamat.